ate, madalaan ko niyo mo. Makapaibog na dyan ko anik mga bata diri ah. Karon kay wala na dyan kalaban diri ah. Kay wala naman si Didang. Layo na dyan kay ni. Wala po si Berto. Samot na siguro. Magsuon ba yung mga palpak kayo ilang trabaho. Kay pangitaon ko niyo. Di dyan ko nila makitaan. Karon, naapa dyan ko'y wow kayo. Araon la. Lamihan niyo oy. So dili na ko pa dugay-dugay ba. Mas lami dyan kay tilawan. Dyan ako ni para mas malami pa dyan ba. Wow! Oo. Wow! Gikan yung lain nasod bay. Hala, kalayo pa ni Gikan. Dapat kan una na ako ni. Nabila kayo! Wow! Oh, kita ko! Wala lang akong kabala bay. Kita ko! Ay, si Arky, manday ko na-miss na naman kuhan niyo, oy. Lami, dyan niyo, kanidong titingan doon ako ng kuhan, oh, cupcake, oh, chocolate with the flavor ba? Lang, wow. Wow, hala. Karon pa yung kita niya, sa pablasyon, wala yung kita niya ba? Dire na yung ko kakita niya, oh. Now, pinangga dyan ko nga ate ba, ipadala ko niya. Nakabalo sa dyan ko nila Berto nila Didang karon. Kaya naanak ko yun, lamian niya, oy. Wow! Lamian din ani oy. Karon mangita sa siguro kung mapalastaran ako be kanang makasandig-sandig ko ba para pili moment yung kayo kung pagkaon karon kay lami ba kayo niyo? Dire ko rugot na bita oh. Lami kayo, chocolate kayo. Wow! Masulo ra jud ako niron kay daghan kayo. Wow, mabusog jud ani ron. Kita ko. Lami oy, wow! Hala, nana di sa arky diri oh. Karon ka nagkaon-kaon na day ka diri ha? Hoy Arky, nagkaon-kaon na day ka diri ha? Didang! Nalik ka dire! Utan-awa na tagak na noon. Ayaw lagi karato lagi ako man ni si Didang. Marukoy ka ba rin tunga kagalit? Magagikan! Nga nabot na ka dire! Ako asagikan, dito. Layo na magkidiriya Didang! Ano nabot magkadiriya? Kami, nagbakasyon lang gud mi diri Ark. Naapod lagi ka diri Ark. Patik-atik na yung kay naaman kay tuyo sa kuha nyo! Hala unsa to Ark? Choco jelly lagi tayo mong gitaguan. Alam mo, raglamin lagi to ba? Sakpan, medyo kuda kani. Oh, lami kanya, gipadala ko sa isa kong ate do, Didang. Ala na pa day kay Ate Ark. Abi na ko ikaw ra isa. Abi na kong ihid ka. Hindi mo mata, kita man din nagpadalaan ni Didang. Ako mga ate. Pwede ko mangayo ana Ark. Lami lagi na. Aw, sige Didang, dili mo ko dalaw, mga hatag man yung ko. Samot nagsay mo ha. Naraw, tungan na lang tani, o kanina lang imundo ha. Siniswerte, unsa ka, uyab ta. Kayay ko daw. Arky ba? Zero ka ni mo ay? Mao magud niya akong target karon. Gusto ko magpatambok mo na sige ko kaon. Dagan bitaw na Ark. Kanan lang kung isa oh. Dili ko kasayang ko daw gihatag ko daw na ako ni. Kalami ane? Nami kayo tanak ha. Hala Ark, gwapo man di kag mag-ingana ka Ark no? Nakagwapo man jud ko kay ingani ingani. Kani magingani ko gwapo man jud ko makagwapo no. La, ninduta di ana Ark no. Makapagwapo jud di siya Ark. Tistingi daw na sa ko Ark. Para magwapa pug ko. Bitaw, mao pud ni daw ni ingon sa akong ate makapagwapo daw niya makapagwapa pud. Mutisting ka? Hala, sige Ark. Para dili na ko sige pangarte. Sige, tistingin ako Didang. Lami kay ni Didang do. Sige Ark, ako daw Ark. Wow, lamia ani oy. Sure ni Ark patistingan jud ko nimo para magwapa sad ko. Oy, dilawin ako Didang. Mugapa yung kagsamot na Didang. Na-inlove ako nimo. Tanawon. Tilawan sa dana ko bi. Lamia jud di Ark oy. Sige Ark, tanawa ko el ka para kung magwapa jud ko. Lamia Ark. Sige Didang. Malingaw na po kumutilaw. Kagwapa mo kay kagod. Ark, tilawran ni ako ha. Tilawan sa nako niya. Ark, unsa to? Sige ra Didang. Asa man? Wala man lagi. Unsa day Didang? Wala man lagi. Didang, natilaw. Hoy, unsa man lagi? Ora to na nimo ingon ko tilaw ra. Hala, sorry Ark. Nahinay ka. Tilaw raman to ako Ark. Ay, ate ka Didang. Ingon ko tilaw
Palit na lang usab Ark, nabitaw baligya diri ah. Ikaw gawang ka na bali-baligyani dali naman sa gawasason. Tama day Ark no, gipadala raman day na si imong ate sa laynasod no. Ilis dito. Ay sorry Ark, basin padalaan pa di kasi imong ate Ark, madto na ko ha.